Halos taon-taon makita nimo ang iyang baba nga nagbula-bula nga nagahisgot basta simbahan nga tinukod og tao, matud pa niya piki mini kanunay gini nang ginabalik-balik, mga higala, nagbula-bula ang baba, murag baba og lubot sa mga sumpuon ta ka sino kanang imuhang kabakakon di na pwede samtang naa pa mi nga mga padlongon gyud mo namo dinhi sa iri kanang imuhang sigig pangilad ba nga basta simbahan nga tinukod og tao piki pa kay hanaw. Pagtuon og character study about the life and ministry of Apostle Paul. Siya ang ebanghelista, mga higala, nga nakahimo tulo ka misyonhong tuyok sa Asia Minor. Dunay siya gitawag nga first, second, third missionary journey. Kini nga mga journeys, mga higala, kung imong tan-aw ng iyang ministry ni Apostol Pablo, kung naa kay character study, kung naa kay New Testament survey, imong mahibaw-an si Apostol Pablo, paminaw, imong mahibaw-an nga si Apostol Pablo nakatukod og simbahan nga dili moubos og 40 ka mga kasimbahanan. Ibutang na sa imong utok. Sa ato pa piki si Apostol Pablo. Sa ato pa mini si Apostol Pablo. Tao man na si Apostol Pablo. Ikaw, RG Sino, ang tinuod. Ato pa mini si Apostol Pablo. Unya si RG Sino nga si FD maoy tinuod. Trust me, samtang naa pa mi nga mga pastor, dili gyud mo survive ng inyong pagpangilad. Suko man kaayo si Pastoy. Mura naman og bulldog nga hiniktan. Anya pagkahuman mo ni timaan sa kana bitawng argumento nga dili kabarog. Tungod kay instead of mag-focus sa issue og argumento, ad hominem ang ginapairal. Ingon pa niya, peke daw ang ako ang pagsulti nga basta tinukod og tao usa ka peke nga iglesia or peke nga gitawag og sekta, sumala pa niya pagpangilad, usa ka na kadakong tawag ining bakak. Ngano man kay ato agad ning ginapakita, no, di ba, kung asa ba gyud ang tinuod nga gitukod ni Kristong iglesia. Paingon na ko nga gitukod lamang og tao, buot pasabot dili na mao ang Kristo, kay ang Kristo Dios og tao man nga matuod. So buot pasabot kung naay magtukod nga lunlong tawo lang, dili na iyas tong Ginoong Kristo. Nya asa man mo ihatod ana? Unsa may tawag nimo sa mga tao nga nakikompetensya sa Ginoong Kristo, unya sila ang nagtukod anang maong iglesia ha, pagkahuman ilang ipasangil sa Ginoong Kristo? Dili ba bakakon? Unya at the same time, mga sir ug mga ma'am, ug kining ato ang ambot doktoy man daw ni siya. Ambot nang unsa na siya nga klase nga doktoy. Makita nato nga basta tao gyud ang magtukod, asa mo dad-on? Kasi si Kristo nagtukod og iyang iglesia, naa man siya saad nga dad-on niya ang iyahang mga sakop didto sa langit, nga sumala pa niya, "Andaman ko kamo og lawak aron bisag asa ko tua pod mo." So kung naa ka sa sektang gitukod og tao, asa man pud ka nila dad-on? For example, kanang sekta nga imong gipasakupan karon, Pastoy, ambot lang sigurado basig usa ka sa mga incorporators ana, kung mga matay na imong mga membro, asa man nimo na dad-on? Karon kinsa may nangilad? Di ba? Dili ba ang pagpangilad ang kanang butang nga diin nag-angkon kang tinuod ka, nya pagkahuman wala kay koneksyon sa butang nga imong giangkon? Nangangkon mo nga tinuod mo na tinuod mo nga iya ni Ginoong Kristo kun tungod kay nagbitbit kuno mo og tawag ining Biblia, unsa may inyong koneksyon kang Kristo? Kanang buot lang mo karon 19th century, 20th century. Sa may tawag nato ana, di ba, pagkabakakon? Kinsa man ang amahan sa bakak, mo nang yawa. Og sigurado ko amot lang og apo ba ka or anak ba ka? Nya sumala pa niya, basta naa pa daw ang mga pastor, mo sila daw ang tawag ining mubadlong o kakilati, bisan gani kamo. Niabot na mag not less than 45,000 Christian denominations, nagkalahi-lahi ng inyong interpretation sa balaang kasulatan. Mismo kamo wa mo nagkasinabot, nya kami mubadlong namo. Nya wa pud mo nauwaw nga nibuto lang mo after 16th century, pagkahuman ang inyong sawayon, ang inyong kunong badlungon kanang mga Katoliko nga diin mo itag-iya og responsable nagpagawas ni anang maong Biblia. Wa mo pangkilati. Ingon pa niya, kinahanglan daw magtuon og ganing character study. Kinahanglan daw magtuon sa gitawag og kanang survey. Hilig kay mo magtuon ana nya wa ninyo tun ang kasaysayan sa iglesia nga gitukod ni Kristo from 1st century AD until sa 1000 years. Kana pagpadayag lamang nga ginasuppress ninyo ang kamatuoran. Ginasuppress ninyo ang tinuod nga diin na gitudlo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay ingon si Ginoong Hesukristo, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So buot pasabot, gitagaan niya katungod ang iyang mga sakop nga mag-create og mga local churches. Apil na San Pablo. Kanang gitukod ni San Pablo, mga local churches man na. Dili man na gitag-iya o dili si San Pablo mo itag-iya, gitukod niya na in the name of Christ. Og ang prinsipyo ni San Pablo, dili ka pwedeng makatukod, dili ka pwedeng makawali kung dili ka pinadala. Wala ka gisugo ba kung baga. Kamo wa mo magisugo, igo-igo na mo nagbasa angkon-angkon sa balaang kasulatan. Ingon dayon mo nga gisugo mi sa Ginoo. Again ha, nagiingon na claiming and proving are two different things. Dali ra kaayo ang pag-angkon apan na lisod kaayo ang gitawag og pagpamatuod. Kanang inyong giangkon nga iya mo ni Kristo, pamatuod ninyo na. Di lang kay puro sige mog tawag ining claim. Nga sa samang pagkaagi, ang sitwasyon ni San Pablo ug ang inyo lahi. Si San Pablo nagtukod og mga local churches kay para in honor sa usa ka iglesia nga diin may usa ka pagtuo. Sumala pa niya Efeso kapitulo 4 verso 4 to sa 5. Usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. E kanang inyo naghimo man og inyo ang kaugalingong pagtuo. Nag-create man og inyo ang kaugalingong pagtuo niya, gisabot-sabot ninyo sa inyong kaugalingong panabot kanang giingon ni San Pablo diya sa balaang kasulatan. Sumapang San Pedro, kining mao ang mga tawhana nagbasa sa kasulatan gisulat ni San Pablo. Apan may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat apan ginatuis sa mga walay alamag ug mga matuotuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan og kini magdala kanila ngadto sa ilang kaugalingong kalaglagan. Tan-awa ra. So, kamo may miiguan eh. Luoy kay mo. Lastly, napasip pa ingon nga hangtod daw nga naa pa daw sila nga mga pastoy, di daw mo salir ang tawag ini nga pagpangilad. Actually, kung ang Katoliko pa'y nangilad, di na mo mugunit anang balaang kasulatan. The fact nga nag gunit mo ana, nagbasa mo ana, nagwali mo mahitungod ni anang maong balaang kasulatan. So buti pasabot ang simbahang Katoliko nagtudlo kamatuoran, dili pagpangilad. Ang pagpangilad ka ng igo ka lang nagbasa, igo ka lang nangopya, wat pag mo tanong og kopya, nanudlo pa kag mga butang, imo pang atakihon ang imong gihulaman ug imong gikopyahan. Wala gitawag og pagpangilad og sa sama pagkaagi. Pastoy mobadlong sa simbahang Katolika, kinsa mo? Asa mo nakakuha og otoridad nga mobadlong sa simbahang Katoliko? Ang simbahang Katoliko responsable ng gitugyanan ni Kristo sa iyang pulong nga maoy soul nga motudlo mahitungod sa maayong balita. Kamo mga usurper man mo, tigpakaron ingnon man mo para ingnon mo nga iya sa Dios, pero tinuod ana tigpatay mo kalag in terms of faith, mga mangingilad mong dagko nya kami pa inyong pasaginlan. And the correction, dili na ko member sa Catholic Faith Defender ha, na ako sa lay Catholic Apologist. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.